Usa ka 23 anyos nga lalaki ang namatay human kini gipusel sa wala mailihing mga sospek samtang nagmaneho og motorsiklo sa National Highway sa Sitio Coronado, Barangay Malalag sa Malungon, Sarangani Province, Sabado sa gabi, September 27, 2025. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Wilver Christine Santos, ulitawo og residente sa Purok Antaryong, Barangay Malandag. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa Malungon PNP, nagbiyahe si Santos kauban ang laing motorsiklo nga gisakyan sa duha ka tawo. Apan human sa pipila ka minuto, mibalik si Santos uban ang usa pa ka kauban ug sa dihang nakaabot sila sa highway na dunggan sa mga residente ang usa ka mainiton nga panaglalis tali sa driver ug backrider sa motorsiklo nga giangkas sa biktima. Wala madugay nagpabuto og armas sang usa sa mga sospek nga maoy nakaigo sa lawas ug ulo sa biktima. Bisan pa sa samad, nakaikiyas pa si Santos ug misulay og dagan apan nadagma tungod sa grabing samad nga iyang naangkon. Ang sospek dali nga misibat padulong sa direksyon sa poblasyon Malungon human sa insidente. Gisulayan pa og dala sa ospital ang maong biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Padayon karon ang hot pursuit operation sa kapulisan aron mailhan og madakpan ang responsable sa maong pagpamusil. Gihangyo sab sa otoridad ang publiko nga mutabang sa investigasyon pinaagi sa paghatag og kasayuran kabahin sa mga sospetsado. Mao kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo!